Okay, so this is a review about sa duha nako ka nahimo nga video, part 1 o part 2 sa pagdato. Share na nako sa Facebook ug sa YouTube. Mensahe ato na ay mga ganahan mahimong dato or successful. Ug syempre ato na i-share i-share na to sa atong mga kaila, sa atong mga plano, mga ideas. Kunya natural nga nahitabo, dili ni tanan ha, dili all of the time, pero mostly dili mo support ang imong immediate family. Sa video nga part 1 ug part 2, lolo pa to og uncle, still wa gyapon ni support, ni hatag silag advice according sa unsay ilang nasabtan, unsay ilahang naibaw-an based pod sa nakuha nila sa una. Ang gadong sa lolo gingnan niya ihang apo na be contented pero siya ganahan pa di siya madato. Yes, ironic kayo nga ang uban mo tambag onya sa ilaha dili nila tumano ng ilahan tambag, no? Dahil kadong sa uncle, no, nindot kay ihang tambag, kuan kayo ka ng professional kaayo pero wala ni tugma ang result, no? Usahay may kay mutambag ang mga tao pero dili day based on experience, based gihapon to sa knowledge sa uban, no, gikan sa laing tao. Og syempre based sa ato kung gipakita ang iyang gipangutan-an, dili gid katabang niya sa iyang gusto kay sila mismo dong duha ka tawo nga iyang nakaistorya dili man ning ato. So kung pasabot ganan siya madato, iyang kaistorya dili dato. Parehara na og kanang ko ganahan ko mag basketball player. Di na akong gipangutana, wa pagid kadwag basketball. Siyempre mo ingon jud akong gipangutana. Kapoy-kapoy lang kana, kuan nimo puyo na lang ka. Kadtong nakaduwa nag basketball, akong gipangutana pero wa gid siya kadaog bisag kausa. No, moingon siya nga, sayro kay na, imurahan buhaton ngani. Then gipangutana nimo, kadaog na mo. Wala pa. Pero ang kadtong mo resulta, kadtong kabaw makigduwa sa kamao, kadtong makig-teamwork sa kamao. Bisan pag ang kamao ha, kinahanglan siya makig-teamwork sa mga kauban nga less niya og skill. So, kumbot pasabot, in other words, ang sakto pangutana sa sakto nga tao. Ang katawan na to katong yung lolo. Kontento lang, kontento ka, pasalamati yung sa inani mo, ay pangandoy sa di ni mo kaya. Then ganan siya madato. Basta siya loto. Wa ko nangingon na dili na pwede ha di na maayo. Ang punto ato is iyang giingnan ng iyang apo nga pagkontento pero siya mismo ganahan din madato. Ang kayo. Isalig nila ang pagkadato sa luck. No, ang swerte taghap ra na. Mao na ila equivalent sa swerte. Swerte ka, kausaran ko ng swerte, di ba? Dining taghap ra. Ang pagkadato dili na pwede madag swerte. Dili ingana. So kinsa gid ay angay pangutan-on kung ganahan ka magdato. Kinsa gi angay duulon, kinsa gi makatabang nimo. So atangi ang mga sunod ang series atong sa pagdato. Unsa pay mga mahitabo, no? Kay tanaw na to kung makit-an ba niya ang sakto nga tawo nga kinahanglan niya pangutan-on.